Yo guys. Karon day kay nanay mis ko anay ni try mix kayo kanang diri sa Odaiba ba kanang itak-itak. Palitaw. Palit na rin? Palitaw? Palitaw. Oo. Very sweet. Kung ganahan mo rin dahil ba, ganahan mo musakay diri. Ang bayad rin, 1,000. Ganahan mo musakay ni guys kay experience din, mga views ba? View, nindot yung mga view ba? Huwag ako ipakita yung mga view diri. Samtang namin is babaw. Mana agak dapat tripping, team lab na po niya po. guys, diri guys, makita yung mga view diri nindot Ay, yun. ka nang naghanda sa team lab siya eh. Nindot ang team lab. Nindot juga yung view yun. Kita gitu mo rin tibok Tokyo gano. Pero kulpa juga eh. Kuruk tuhon na yun. Oh, Grabe. Kulbahin na niya guys, tumuwi rin guys. and now we are on the highest point daw. Nanami sa in the highest point daw. Ingo na announcer. Kuha na kayo, kung ari mo diri, 1,000 bayad. 1,000. Kung gusto yung makita mga viewer sa Tokyo. Makabid! Ituwad na ang sakyan mga bin. Diyan na ba? Diyan na. Oo. Dito na ngayon, mag-couple din guys eh. Kalawan nyo Parang dito. orange katuas dayo guys tanan mo na siyang Tokyo Tower Natin, eh. umuya yun. Hindi, magsilbi yun. Luwag ko na to. Puro ito mo. Kato siyang nasunahan nga na ito magtumoy mo sa siyang Skytree. Ano ito Skytree dito? Diha, rapita. Ang famous Tokyo Gate Bridge. Okay guys, mga viewer yan guys. Makita naman guys. Ay, sigluha gamit. Hari may mga gipermente pagdong sa mga gimba ang mga workplace. Unya, katong hawan mo to ang workplace katong tabok dagat. Na ito yung basura. Ahas ni makaabot na dapit sa langit maka. Sige guys, Cycle. Panahon na nung buha sa mga view guys ha. Nangurot na kong tukod ha. Yeah, ma-mixture ako. Sige, bye. Bye guys.
Murag arang-arangan lang guys eh. Padong naubos ba? Tulba di guys, turot daw nga memories na wala yung Japan na tadi na malimutan. So guys, mga naog no. Mau ni jadi guys Pallete tahun 1000 yen ganahan mo ni wari diri. Memory ba kano mo mabi. Guys. Bye guys.